Duhang namatay ug unom ang naangol human mibangga sa punuan sa Kainito ang usa ka van for rent sa barangay Gibuangan, lungsod sa Barili. Naputol kining punuan sa Kainito tungod sa kakusog sa impact sa pagkabangga sa usa ka van nga midatog usab niini. Base sa investigasyon sa kapulisan, kusog ang dagan sa van nga gimaneho ni Francis Cortez Pagatpat, 25 anyos, dihang misuway kini og overtake sa laing sakyanan. Wala na niini nakontrolar ang dagan, hinungdan nga nabanggaan niini ang 14 anyos nga pedestrian nga si Irish Umagak. Patay usab ang usa ka pasahero nga si Nevel Anaba de Varas, 66 anyos, taga Valencia City, Bukidnon. Samtang laing mga pasahero sa van ang naangol sa naasuyng insidente o gida sa labing duol nga tambalanan. Samtang gitanggong na karon sa Barili Police Station ang driver sa van nga gikatak ng pasakaan og kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide, multiple physical injuries ug damage to property.